5 Cebu, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang tingog sa kamatuoran, kaya magkahibalo sa kamatuoran, maghahatag kanimo o kagawasan. Be it unto me according to your will. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka ba maluwas ang iyong kalag sa nagdilab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pagawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Ngalan sa itong Ginoong Jesucristo, mayong buntag Sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag usab sa itong mga kaigsuunan, higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Jesucristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ani anusab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay din hining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios, nga mao atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Piti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka taon. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsuunan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, mag-ampo na kita. O yara pa sa kayana. Ama, namo nga nasa langit, nag-ampo kami alang ining imong mga katawan, sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog, ug sa pagtuo may usa o duha ka namo, mangayo, bisan unsang butang nga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo ka namo, mga katigom sa imong ngalan, Ginoo, aniya kauban kanamo, sumala sa imong mga pulong sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo Amahan, ang dugang kaalam kahibalo, panabot may tungod sa imong mga pulong, ug alang niadtong wala pa magpakadungog, imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan, ug nga makadungog sa maayong balita, uban ang ilang espirituhanong panabot, ug nga amo kang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan, nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag, ingon nga gasa sa tibuok kalibutan, ug nga masayod pagayod kami, sa kadako sa imong gahom nga nagtuok kanimo. Busa Amahan, magauban ka kanamo, samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa atong kapikas, nga magadala sa imong mga pulong, ug ang gahom sa imong espiritu, magapamuhat sa among taliwala, ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat Amahan, sa ngalan ni Jesus, ang tanan dungog, himaya, pagdayeg, gahom, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos na Anak, Diyos Espiritu Santo. Amin ug amin ug amin. Praise the name of the Lord Amen. Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, amo mga pag-ampo, mga pangumusta, o mga panghinaot, nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuunan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapausog kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB, uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuunan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas, Biti Canapi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. Maayong adlaw nga Domingo. Maayo ug maayo gayod kaayo ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hallelujah. Amen.
Ang among mga pag-ampo nga bisan asa ka mong dapita karon mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang Dios magapadayon sa pagpauswag kaninyong tanan. Amen mo kining among mga pag-ampo adlaw-adlaw. Dili kami makalimot sa pag-ampo kaninyo, nagpakailaman kami kaninyo og wala. Kay ang Dios may nakaila kanato gikan sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan, diya sa atong mga bansagon nga siya may naghatag niini, siya usab ang manalangin kanatong tanan. Amen. Usa andam na ba usab kamo managsaw na usab kita nining pagkaon nga pinasahi. Ug nagtuo kita nga nining maong pagkaon nga atong pagasawan makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Amen. Kay kun ato kining tagaan og pagtagad sa atong kinabuhi, makaani gayud kita. Amen. Hallelujah. Basta di pa kumadto sa unahan, pwede ninyo nga muhangyo ko kaninyo sa pag-share nining atong live Facebook sa radio. So kining atong pagahisgutan, seryoso kini kaayo. Tungod kay ang tanang mga tao ning kalibutan nagkinahanglan niini. Hallelujah. Praise God. Busa ay mo kalimot sa pag-share usbo nako diya sa inyong nahimutangan o kayo sa mo kalimot sa pagpamahi niini o pagpamati padayon sa atong live video sab sa matag adlaw nga Lunes o Huwebes. O matag karon sa pagkakaron nga niusab ang atong oras, magsugod na kita sa alas 12 sa udto inig adlaw nga Domingo. Karon ibalik kita nining atong oras usab nga alas 6 dinhi sa atong nahimutangan. Hallelujah. Og dalaygon ang Dios nga magahatag kaninyo og dugang kaalam kay balog panabot nga langit nun. Uban kanamo diri aron ato sab kining masabtan ang mga pulong atong pagatun-an. Hallelujah. Ug alang kaninyo nga naa usab nagasunod kanato samtang nagasubscribe kamo sa ato ang YouTube, ang atong titulo gyapon mao lang gyapon ang kamatuoran sa Biblia. Padayon mo sa pagpamati mga kaigsuonan kay diya sa inyong pagpamati uban sa inyong pagkaton makabaton kamo sa dugang kusog sa inyong espirituhan nga kinabuhi. Kay kung wala ang Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi dili gayud kita makahimo niining kinabuhia. Busaan daw na ba usab ang inyong mga basahon, ang inyong mga bulpin, ang inyong mga lapis, ang inyong mga papel, ang inyong mga inunta journal aron diya sa inyong mga libro inyo kining isulat sa panahon nga naa kamo sa pamalandong inyo kining mabasa pag-usab kay usay dili kita makadali-dali pag-abli sa atong mga Biblia. Apan ang Dios nga nasayod sa matag karon ug gunya sa atong kinabuhi siya maoy maghatag kanato niining maong pinasahi nga kaalam. Kay diha sa atong pagkaton ato pang mapun-an unsay atong gikinahanglan niining kinabuhi labaw sa tanan. Amen. Amen. Musa diri sari pa kita mo adto sa unahan aron dadon nato sa pag-ampo ang atong mapulong nga diin atong pagasawan ining adlaw. Ang akong mga pagpasalamat sa Dios kaninyong tanan nga nagapadayon kamo sa paghatag og panahon kaniya nga naghatag kanatong kinabuhi. Dili kini tungod kanako, tungod kini kaniya. Amen. Musa ato gin kanang tagaan og pagtagad ug salamat sa Dios nga magapahimutang kanatong tanan sa maayong kamot ug niining adlaw ang atong mga pag-ampo nga ang Dios magapadayon sa pagpaila sa iyang kaugalingon sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Mag-ampo na kita. Dadon nato sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-aambitan. Amahan nga naa ka sa langit, salamat sa imong grasya nga nanghingapin nga naghatag kanamo usab sa katungod Ginoong kabaton kami sa imong mga panalangin nga walay mga puas. Ang walay puas nimong panalangin nga imong gipaambit sa among mga katigulangan, imo usab kining gipaambit kanamo karon. Pinaagi sa among pagtuo kanimo sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Sa amahan panalangini ang mga pulong nga among pag-aambitan ining adlaw, among pagasawan og isilsil kini o Dios sa among mga limpatakan, isulat mo kini sa among mga dughan nga di kami mahikalimot niining tanan aron nining kinabuhi amo kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi.
Dihugi ang tanan o Dios ilabi na ning ubos mong alagad. Ingon nga imong bakanting panudlanan, imong tigpamaba. Ibubo mo kanamo ang imong langit nun nga kaalam kay balog panabot nga amo panghisabtan ang mga pulong among pag-aambitan. Ug dalaygon ka o Dios sa pagsilyo sa matag dapit nga din ana ang imong mga kaanakan, ang imong mga katawhan, ang imong mga pinili, ang imong mga dinihugan. Dalaygon ka Ginoo nga maghatag kanamo Ginoo proteksyon nga walay bisan unsang buhat sa kaaway nga makasamok kanamo o nga makahatag kanamo og distraksyon sa among pagkat-on sa imong mga pulong. O nga amo kini magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi ingon nga magamit alang sa imong kausa. O nga mahimo kining impluwensya nga maayo uban ngadto sa mga katawhan nga diin mo kami pagadad-on ug among ikahimamat sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi sa ngalan ni Kristo kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nini atong ang atong tema nining adlaw mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato nga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Ang atong tema mao ang hallelujah. Praise God. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga mobasa kita ngadto sa atong libro sa Marcos. Amen. Ang tinubdan, unsa bay tinubdan, no? Unsa may gigikanan sa atong mga inunta. Unsa may gigikanan, di lang nato dayunon kanang sa ulahi. Kay usay kasagaran sa atong mga katawhan sa Dios ila kanang isalikway tungod kay ang ilang katarungan nga pinasaylo na kita sa Dios, no? The source of our sin. Mao na ni akto na lang ning ihatag kay basi niya moingon mo nganong putol-putulon pa man. The source of our sin, no? Sa ato pa unsa kunoy tinubdan sa atong mga sala. Mobasa kita sa libro sa Marcos kapitulo 7, versikulo 14, hangtod sa atong Biblia, atong pagbasahon ngadto sa versikulo 23. Matod pa ni Jesus diya, then Jesus called the crowd to him once more and said to them, "Listen to me, all of you, and understand. There is nothing that goes into you from outside which can make you ritually unclean. Rather, it is what comes out of you that makes you unclean." This is naging siya, when he left the crowd and went into the house, his disciples asked him to explain this saying. "You are no more intelligent than the others," Jesus said to them. "Don't you understand? Nothing that goes into you from the outside can really make you unclean." Versikulo 19. Because it does not go into your heart but into your stomach and then goes on out of the body. In saying this, Jesus declared that all foods are fit to be eaten. Muna yamot pasabot, no? Sa versikulo 20, and he went on to say, "It is what comes out of you that makes you unclean." Versikulo 21, from the inside, from your heart come the evil ideas, which lead you to do immoral things, to rob, kill, commit adultery, be greedy, and to do all sorts of evil things. Deceit, indecency, jealousy, slander, pride, and folly. Versikulo 23, nagaing siya, "All these evil things come from inside you and make you unclean." So, klaro kayo, no? Nga ang nagagikan kuno sa ato ang kasing-kasing, mao kuno nay hinungdan sa sala, no? So, sisulti kini ni Jesus. Jesus makes it clear that the source of our sin is the corruption of our hearts and nothing that we can do to make ourselves clean. Mo tay laing mahimo nini aron nga ato kining kahinluan, no?
Kundili ihatag niya kining maong sambingay aron nga ang tanang tao adunay pag-ila kung kinsa gayud siya sa iyang kinabuhi. Amen. Diri atong gisabo atong masabot diri nga kung si Jesus mismo ang nag-ingon sa panon sa mga katawhan. Sa ato pa, why usa ka nato nga makaipsot niining mga pulunga, no? Walay bisan usa ka nato nga makaingon wala man ko'y sala, no? Klaro kaayo diri ang giingon ni Jesus nga bisag unsa kuno ang musulod sa baba sa tao, no? Dili makahugaw kaniya. Unsa may makahugaw sa tao? Kato kunong nagikan sa iyahang kasing-kasing. Katong iyang gisulti, katong iyang nigawas sa iyang mga ngabil, no? Katong nigawas sa iyang mga ngabil. Mao katoy nakahatag niya og sala tungod kay gikan kadto sa iyang kasing-kasing. So sa ato pa, klaro kayo nga ang atong kasing-kasing mo'y tinubdan nga makahimo kita og salaot. Batok sa Ginoo ug ngadto sa atong isig katawo, no? Dili ato makita nganong hisgutan tamang kini. Kay importante kini kaayo kanato. Labi na niining mga panahona, no? Ang atong worst nga problema nining kinabuhi dili kanang nagikan sa hangin, dili kanang nagikan sa mga tubig nga contaminated atong ginainom, no? O nga mao nang usahay magkalibanga ang tao, usahay naay mga epidemya nga atong madungog, no? O unsa ba nang dapi, unsa ba nang mga sakita nga atong makita nga mogawas sa tao, no? Atong makita dinhi nga ang tao nining mga panahon na ubisan pamanggani nga miaging mga panahon, krisis kini nga atong makita, no? Nagpuyo kita niining makasasala nga kalibutan. Ug prone kaayo kita sa mga butang nga mga problema o mga simptomas nga instead atong ilhon nga kining atong palibot nga napuno sa kahugaw, no? Nga mo'y nagigikanan sa sala sa tao atong ilhon nga diya kanato nagikan ang sala pinaagi sa atong mga pinulungan, no? Sa atong makasasala og dautan kaayo nga kasing-kasing, no? Kay bisan pa man kung anaa kita moingon kita naa kitay pagsimba sa Dios, apa nang atong pagsimba wala nato sa simbaha sa tiunay, mahimong ang atong mogawas gyapon sa atong ngabil dautan lang gihapon. Amen. Busa kitang tanan ning kalibutan na. Walay bisan kinsa kanato nga moingon exempted ko diha. Kay wa ko kasala sa Ginoo, no? Ibaw mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kung ang Biblia nagaingon nga ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios sa bersikulo 23, kapitulo 6 sa atong libro sa Roma, dili manghimakak ang Biblia nga walay usa ka nato nga wala makasala. Dili ba? So kitang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios sa unsa mang paagi. Mao usa kini, ang usa kini nga gisulti ni Hesus. Siya may mismo nagsulti niini, dili ang mga tinun-an ni Kristo, kundi si Hesus mismo. Jesus makes it clear that the source of our sin is in the corruption of our heart. Naana sa atong kasing-kasing magikan. So walay lain nga makapagawas kanato ni ana. Gawas kung kita maghinulsol og moduol sa Ginoo. Amen. O sa ang atong sinful hearts nga di na atong gikonsintir sa matag adlaw samtang naglakaw kita ni ining kinabuhia. Mo'y ato kanunay gitagaan og pagtagad. Mo'y ato kanunay gagipaminaw, no? Wala tay lain gyunahuna kanunay usay ang ato rang kaugalingon. Kung nagingon si Jesus, nothing outside a person can defile them by going into them, no? Wa siya mag-repair, wala niya i-repair. He was not repairing the
physical disease or unsa man, no? Wala niya ni i-repair nga anang mao na nga nasakit ta, no, tungod sa atong mga ingnon ta, tungod sa environment, no? Mao ni usay sagad atong ginahuna nga masakit ang tao tungod sa atong environment, sa atong mga palibot, no? Mao ni kasagad mao kini ang sagad nga mahuna-huna sa tao, no? Nga nasakit ko kay tungod ang tubig akong giinom dili maayo, ang pagkaon akong gikaon adi sad maayo, no? Mao ni usay sagad, mao ni ang rason sa tao. Apan diri sa atong Biblia kung atong tun-an, mao kini ang pagpanudlo ni Hesus, klaro kayo, no? Klaro kayo ang yang gisulti diri nga pamati kamong tanan og sabta ninyo kini, matud pa niya. Siya mismo nag-ingon pamati. Sa ato listen to me ningon si Jesus diri, no? Kay bisan unsa kunong mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Instead, unsay makahugaw kaniya? Ang katumuguwa sa iyang baba, no? Mao ni makahugaw sa tao. Matud pa niya, instead matud pa niya, ang makahugaw sa tao mao katungmugula kaniya. So diin managikan diya sa iyang kasing-kasing, no? Diya magikan nga kung miunsay ang atong pasanginlan, ang atong huna-huna dautan, yes, from our thoughts it will go to our heart, and from our heart it proceeds to our mouth. See? Kung unsay atong isulti sa atong mga ngabil, maayo kadtog dautan, do na katoy hinungdan, do na katoy ingnon ta pruiba. Mo pruiba to, maayo ba to, makaayo ba to, o tinuod ba to, o sala ba to, no? Sumao kini nga gipasabot kita sa Ginoo niining bahina. Tungod sagad nga atong makita nining kalibutan na wala kita mo ila nga nakasala kita, mao nang usay nasakit kita. Dili ba? Usay ang sakit diya magikan niini. Usay ang ato ang diagnose sa atong mga kondisyon, no? Ug unsay atong mga kasinatian, ang atong madungog nga diagnose sa atong ingnon ta dalunggan nga moingon tungod kay ang akong pagkaon dili maayo. Tungod na sa pagkaon nga daghan na kaayong ipamutang nga mga nagkalain-lain na lamang nga mga rekado, no, nga makadaot sa atong panglawas. Apan ang tinuod nagikan sa atong kasing-kasing ang maong hinungdan nga masakit ang tao ug makasala siya batok sa iyang isig katawo ug ngadto sa iyahang sa Ginoo. Amen. So kung maingon si Jesus diri sa ato ang padayunon nga haleluya nga pulong nga diin nagaingon siya dinha sa bersikulo 17. Sa diyang when he left the crowd and went into the house, his disciple asked him to explain the thing. Sa diyang mibiyak kuno siya sa panon sa katawan, misulod siya sa balay ug gipangutana siya sa iyang mga tinun-an may tungod sa maong panultihon. So sa may tubag ni Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban. You are no more intelligent, matod pa niya, than the others. Matod pa niya, wala ba di ay kamo makasabot? Ito pa ni Jesus, nangutana siya sa mga tao. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya, gisultian na po niya pag-usab. No? And really, naging siya kay ang pagkaon, dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto sa iyang tiyan. See? Dili mosulod kuno ang unsay atong kaunon, gidili man tog sa dili sa unang panahon, apan karon ginluan na sa ang tanan sa Ginoo. Gawa sa dugo nga di gina makaon kay diya kaniya nagikan ang kinabuhi sa tao gikan sa dugo. Amen. So mao lang daghang kayo moingon nganong di man na makaon ang dugo. Nganong di man ta kakaon anang dugo-dugo. No? Kasagaran mga tao nga mga pilosopo because gusto nilang kaunon ang gusto nila. Mao bitaw na nga si Adan og si Eva kung atong mahinumduman si Adan nga mao'y gigamit ngadto ni Adan, si Eva nga gigamit ngadto ni Adan. Nga bisan pag gidid-an siya, ni insister siya, mao na ang sala nakasulod sa maong panahon. Sumausab kini karon. Usay ang atong gusto mo ay matuman, not the will of God, no? Bisag gitudloan na kita unsaon nato mabuhi ta og dugang
Instead, we insist nga di ta mo basa sa Biblia kay makabuang na. Instead, dili ta mo basa sa Biblia kay di ta kasabot. Instead, di ta mo basa sa Biblia kay watay panahon. Instead, di ta mo basa sa Biblia kay di na ta kakita. No? Mo ni sagad nga rason sa tao. Apan, diri atong mabasa, ag klaro kayong gigisulti ni Jesus. Tungod kini, sa pagpanudlo niya, nga kitang tanan magpakasabot. Kitang tanan magpakasabot. Kay matud pa diri kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing. No? Klaro kayong ang pagkaon kunong atong gikaon, dili ni musulod sa atong kasing-kasing. Kung dili ngadto sa atong tiyan, aron muguwa usab kinigikan sa atong lawas, di ba? So mao na sa pagsulti ni Jesus unsa may gisulti nila. Ningon sila, and he went on to say, it is what comes out of you that makes you unclean. Maning ingon ni Jesus, ang makahugaw sa tao, mao katong mugula kaniya. Mugula, asa man ni mugula? Gikan sa kasing-kasing. No? From our hearts, mao na nga, makasala kita tungod kay gikan na sa atong kasing-kasing. Ang tao makahuna-huna nga daw, kay ang tao makahuna-huna siya sa dautan. Makahimo siya sa lawayon. Ngaon sa giingon diri sa bersikulo 21, from the inside, from your heart, come the evil ideas, which lead you to do immoral things, to rob, kill, commit adultery. No? Mahimo ng makapatay ang tao, makapangawat, makapanapaw, ug naa na usab kaniya ang greediness, ang kadalo, kahakog. No? And do all sorts of evil things. Ug daghan pa dihang mga kalawayan nga iyang buhaton, no? Pagpanlimbong, kasina, pagdaot sa uban, no? Pagpangdaot sa uban, no? Nya diri na anapoy ingon siya nga ingon siya dinhi, deceit, indecency, jealousy, slander, pride, and folly. Uban na ni anang pagkamapahitason o kabuang, no? And those evil matud pa kining tanan nagikan sa sulod sa tao. This comes from inside you and me. Di kay diya ra na nimo para puna nako. And make us unclean. Okay? Muni nakahimo kanatong mahugaw. Tungod sa naa sa atong kasing-kasing nga way muguwa sa atong baba. Instead nga, ang ato ang mugawa sa atong baba, maong pagdaig sa Ginoo, pagpasalamat, no? Dili na mao kanay muguwa sa atong mga ngabil. Ano man. Tungod kay ang nasulod sa atong kasing-kasing mga bati na, no? That's why, nagingon si David sa iyang kinabuhi, matod pa niya ngadto sa Ginoo, sukad sa iyang pagkahimugso, no? Sukad sa iyang pagkahimugso, matod pa niya, makasasala na siya. Matod pa ni David, diya sa Salmo, Kapitulo 51, versikulo 10. Basahon nato kadiyot. Versikulo 5. Matod pa niya diya, I have been evil from the day I was born. From the time I was conceived, I have been sinful. Dautan ako sukad, ako mahimugso. Og makasasala, sukad ako ipanamkon. Nalimang ka. Nidawat siya sa iyang pagkasiya. No? Niila siya sa iyang pagkamakasasala, sa iyang pagkadautan. So mao kini angay natong buhaton. Nakinalan mo ila kita kung kinsa kita. Aron diha sa atong kinabuhi, bag-uhon kita sa Ginoo. Amen. Nini mga panahon na nga nung mao kining atong gisgutan, tungod mao kini ang inungdan sa atong krisis sa kinabuhi. Mao kini gigikanan sa krisis sa atong kinabuhi. Mao kini ang gigikanan sa dautan na ang ingnon ta masakiton tang lawas. Masakiton tang kalag, masakiton nga kinabuhi, masakiton nga espiritu. Masakiton nga kalag. No, mao kining gigikanan tungod kanang naa sa ato ang kasing-kasing. Not the contaminated water we drink or
the food that we eat that is full of cholesterol. Nga mo na'y makahimo kanato og kolera, makahimo makasakit atong lawas tungod sa nagkalain-lain nga ingnon ta paganganlan nila nga sakit. Amen? So nini mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Sama ni David, nganong dili man kita moingon sa Ginoo, nga usbon kita niya, walay laing nga makaluwas ka nato. Walay laing makahatag ka nato nining maong kagawasan. Kung siya nagtudlo ka nato niini, siya sad ang maghatag ka nato kagawasan niini. Amen? The real problem truly is our heart. No? Oni ang problema nato. No? Dili tungod sa atong pagkaon, dili tungod sa atong ingnon ta nagkalain-lain nga butang nga din atong ipasulod sa atong mga ngabil, no, sa atong baba, no, kundili ang atong kasing-kasing nga natuno sa huna nga dautan kay gikan sa atong panghuna-huna moadto na mugawas na sa ato ang lawas. Lawas mugawas na sa atong mga ngabil. We speak out of it, no? Isulti na nato og diya kita makasala batok sa tao ngadto sa Ginoo. There's nothing outside, no, nga a person that by going unto him can defile him, but the things that comes out of a person are what defile him. So sa nigawas nato mao kanay makahatag ka nato kahasol sa atong kinabuhi, no, ug gikinahanglan kini nato nga atong isurrender sa Ginoo. Kinahanglan mo kini nga ang gikinahanglan nato, requirement kini sa Ginoo that we have to lay our lives to Him. Dili tungod kay ingnon ta, dili tungod kay maghimo ta og maayo, because nothing can save our soul. Walaing makaluwas sa atong kalag kundili ang atong pag-ila sa atong kaugalingon nga mga makasasala gitagdag ko. Amen. Makaila kita kung kinsa kita kadautan sama ni David. Nga iyang gilang yang kaugalingon nga gikan sa iyang pag nga gipanamkon siya, dautan na siya kaayo. Mao kana nga gitudloan kita niining mga Biblia, kining maong Biblia. Aron makat-on kita unsaan nato pagkinabuhi nining kinabuhia. Usay ato ang hunahuna nga nakasala kita tungod sa atong isig kataw raw sab, no? Dili na maong rason kay si Jesus mismo may nagasulti niini. Mo gingon, sin is a heart problem. Mao ni siya ang mao ni siya ang problema sa tao gikan sa atong dughan, no? Di nato kini ikalimod kay si Jesus mismo may nagsulti niini. Dili ang mga tinun-an kay moingon niya ta nga ang ila ang tinun-an man ni Jesus, si Apostol Pablo, si Pedro, si Marcos, si Juan, no, si Mateo, no. Siya mismo ang nakigsulti niini aron nga kitang tanan makaila. Kitang tanan mo ila og mohatag gayud sa ato ang kaugalingon ngadto kaniya. Kay kung ang atong kasing-kasing nangita gayud kaniya sa ato pa, ato gayong buhian ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kinahanglan ato gayong igatugyan kaniya ang tanan. Kay mao kini ang gipangita sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. We must walk with God in our daily lives. Kinahanglanon nato kini. Kay kung wala kita ni ana, no, di kita makahimo sa pagpadayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Nganong kini may atong topic nining adlaw tungod sa pagpanahon karon, pagkadaghan kaayo ang mag-uol, no? Daghan kaayo mag-uol kay hapit na mobalik si Kristo. Bisan pag mobalik siya karon, kung ang atong kasing-kasing hugaw di nato isurrender sa Ginoo, mao ra gihapon maana agyapon kanato ang silot sa Ginoo.
apan tungod kay gitudluan kita kaning atong hunahuna tungod sa kahugaw mo nang usay makasa na ta sa Ginoo, di ba? Ang sala nato nga mag-una ta sa Ginoo. Sala nato nga diin unahan nato siya, no? Atong hunaon-naon nga ang discomfort sa atong kinabuhi nagikan sa atong kasing-kasing, no? Sama ba nang usay atong hunahuna pananglit karon nga naay gubat, mingon kita naggubat ang Israel ug ang Hamas. So ang mga tao sa nagkalain-lain nga dapit dunay nagsampatiya sa Hamas kay nagtuo sila ang Hamas doon na sila katinguha sa pagluwas sa mga Palestihanon, no? Palestinians. So pero dili kana mao ang ilang tumong. Now wala man kita magpakasabot sa kahimtang sa Israel ug sa Hamas. Ang atong i-desire labaw sa tanan sa atong kasing-kasing what is ang atong pag-self-seeking, atong pagpangita, ang atong himuon no, ang atong kaugalingon nga mangita kaniya, no? Pursuing the heavenly things. Dili katong atong pangitaon aning mga kalibutanon nga ingon tang kasulbaran sa problema sa Israel ug sa Hamas. Dili kita makasulbad ni ana mo puno na hinunta sa problema. Ano man? Problema gikan sa atong hunahuna nga dautan ngadto sa atong dughan ug hantod nga muguwa na sa atong kasing-kasing. Hantod atong pamalikason kanang mga tawo nga wa nato mailhi unsa gayoy natural sa ilahang kinabuhi nganong naggubot sila. No? Wala ta makatungkad ana. Dili ba? Nganong atong mangusikan ang atong panahon sa mga butang nga dili nato matugkad. Mo nang gusto sa Ginoo nga kitang tanan no magpahinlo sa atong kasing-kasing sama ni David. Si David nga ningon siya sa bersikulo 10 diha sa kapitulo 51 sa libro sa Salmo, ningon siya diha sa verse 10, ningon siya, create a pure heart in me, O God, and put a new and loyal spirit in me. Gusto ni David nga putlion sa Dios ang iyang kasing-kasing ug nangayo siya og bag-o nga masinubtanon nga espiritu. Okay? Nganong og kana moy atong hunaon-naon instead nga ang atong kasing-kasing mapuno sa kahugaw ug mao kanay hinungdan nga makasala na inunta batok sa atong isig katawo. Mao na nga magawas ang atong mga malaw-ay nga mga pinulungan. Ang atong mga dautan nga mga buhat mo patay na lang doon ta mo kamangawat ta manapaw na ang kahakog ng pagkadautan ng inon ta pagpanlimbong kalaw ay manggawas ka na tungod sa aturasan nga huna-huna nga dautan. Moabot ang kasina hantod managdaot kita sa uban, no? Ug magpataas na ta sa atong kaugalingon kay kita mga linuwas sila dili pa. No, dili ka na mao ang gusto sa Ginoo diri kanato. We have to desire of our heart the self-seeking to become an insatiable, or become an insatiable in pursuing the things that please out our God. Rather than pursuing the things nga di nato mapahimutan ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga siya mo'y ato mapahimutan. Dili ka ng mga tao nga niyas kalibutan nga watay mga kalibutan unsay hinungdan sa ilahang giawayan. No? O sa nga atong masabot diya sa mga media nagkalain-lain mo na sa atong gisundan. Imbis nga ang Biblia atong basahon aron makasabot ta unsay nagapanghitabo sa kalibutan. Dili anunta mo sabot sa Biblia tungod kay di ta kasabot ang atong katarungan nga di kita magpakasabot. Apan nining adlaw gipasabot kita sa Dios. Gipasabot kita ni Kristo. Gipasabot kita ni Jesus. Nga unsay makaayo kanato, no? Nga unsay atong buhaton. Nga unsay atong tagaan og pagtagad. Nga nining panahon kini aron nga matag usa kanato adunay mataud nga relasyon ngadto kaniya. Ang matuod nga relasyon nga diin kita makasabot sa ato ang inunta dagan sa kinabuhi pinaagi sa atong pag-ila
Pinaagi sa atong humble heart, sama ni David, no? Sama ni David nga naa si pagpaubos ang kaugalingon tagai kog kasing-kasing matud pa ni David, no? Kasing-kasing nga masinabtanon, no? Kasing-kasing nga bag-o ug masinabtanon espiritu. Mo nay gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Inay kita ang atong mga ingnontang atong hunahuna ug ang atong kasing-kasing mapuno sa mga buhat nga iya ning kalibutan o makahusga kita sa atong isig katawo, atong buhaton nga magpuyo kita, nga magpapuno kita sa iyang espiritu, aron diha sa iyang espiritu siya may maghimo kanatong mansinabtanon diha kaniya. Nga natay maayong relasyon ngadto kaniya, pinagi sa atong pagpaubos sa atong kaugalingon. Gikinahanglan nato nga makadiscern kita unsay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay mao ni ang iyang ginatudlo sa iyang mga tinunan, sa mga tawo nga nagpalibot kaniya. Bisan pa asa siya padulong, gitudloan niya sa maayo ang iyang mga katawhan ug mausab kini ang atong dapat nga katunan. Tungod kay walay makahimo niini gawas kun ang Dios mao'y maghatag kanato og maayo nga sumbanan. Pinaagi sa iyang mga pulong, no? Mao na nga ato kining gitun-an ning adlaw nga gikinahanglan nato si Jesus nga mao'y mo purify sa source sa sala ang atong kasing-kasing. Gikinahanglan nato nga atong i-surrender niya nga maong atong gikinahanglan ang atong bag-o nga kasing-kasing, no? Kinahanglan kita ni ana tungod kay kung sa sinugdanan na tao kita nga makasasala sa diyang gipanamkon pa lang kita. Buot sa Dios nga hinluan kita sa tanan natong pagkadautan. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga iyang giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Walay laing makahinlo sa atong kasing-kasing. Gawas ang iyang pagpahugas nato ngadto kaniya. Kay siya mo'y angayan nato nga surindiran sa atong kinabuhi, no? Ay mao kini ang kabubuton sa Dios sa matag usa kanato. Mahimong nining orasa diya sa imong nahimutangan. Makaingon ka sa imong kaugalingon, wala ko makasala. Pero ang Biblia tataw, makitang tanan. Sukad ipanam ko niining kalibutan, makasasala na tangdaan. O kay makasasala man tangdaan, kinahanglan niining orasa, atong isurrender ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Kay siya mo'y nasayod sa atong kinabuhi. Diha kaniya nagpailalom, nagpahipi ang atong kinabuhi. So nganong di nato isurrender kaniya mo ni gingon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 3. O kay nagpahipi man kang Hesus ang atong inon ta kinabuhi. So asa nato isurrender ang atong kasing-kasing ngadto kaniya. No? Mo na nga ang atong kasing-kasing kay siya man ang problema niining kinabuhia sa atong lawas, ikinahanglan atong masayran nga si Hesus nga maka-revive kanato, siya mo'y maka-renew kanato ug siya usab ang nagluwas kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kay sumalas yang gingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ug kay nawad-an man kata sa himaya sa Dios kay nakasala tang tanan, so unsa may atong buhaton nga magpaubos kita sa Ginoo, no? Ug ang bayad sa sala o nabali di ay nako, sorry kaayo. Ang bayad sa sala di ay mao ang gasa sa Dios ang kinabuhi nga walay katapusan. Pansasala nga atong gibuhat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nga ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Sorry kaayo ha. So niini ikinahanglan bagyo nato nga ato ning buhaton. Kung nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios, ang atong buhaton niini pag-inulsol, ang atong pag-surrender sa atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Kay kung nagaingon siya sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo.
Sa ato pa, ato kita niya mo surrender. Amen. Kay sa atong pag-surrender, atong isurrender niya ang atong kasing-kasing. Atong ihatag niya ang atong kasing-kasing. Mao kini pamaagi nga atong matambalan kining mga sintomas nga gikinahanglan makabaton kita sa kaayuhan. Kay ang maayong balita nga si Jesus nagpakamatay dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron nga siya mo'y maghatag kanato sa kaluwasan. Kay diya kaniya gipakasalaan siya aron kitang tanan nga makaila kaniya o nagtuo kaniya dili malaglag hinunua makabaton kita sa kinabuhi walay katapusan. Busa nining orasan nag-ingon ang Biblia sa Revelation Kapitulo 3 versikulo 20 ani nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok ug kun may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan mo sulod ako sa iyang balay. Musulod siya kuno sa atong balay. Ug asang atong balay nga atong kasing-kasing. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Mao na gingon ni Jesus. Mao na gingon sa Ginoo diri. Listen, I stand at the door and knock. If any hear my voice and open the door, I will come into their house and eat with them, and they will eat with me. Okay? Ato pa walay pagpanuko ang Dios sa pagsulod sa imong kinabuhi sa diyang moila ka nining adlaw nga si Jesus imong Ginoo ug nagatuo ka nga siya mao ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Diya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Ug niini nagaingon diya sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 unsay giingon sa Ginoo diha nga giingon niya ngadto sa mga taga-Korinto. Ang ayan nimong tagaanog pagtagad kay diya sa imong nahimutangan sa diyang imo kining dawaton ng maong pabor nga gitanyag sa Dios nining adlaw sa imong kinabuhi. Mahimong ang imong kinabuhi dili magpabilin nga daan. Kundi mabag-o ka na. Ug diya sa imong kasing-kasing ang mugula sa imong baba ang pulong na sa Dios. Amen. Dili na ang mga butang nga mga laway sama sa atong ginganlan sa unahan nga atong gitun-an. Hallelujah. Sa libro nga atong gibasa, hallelujah, de sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 23. Diri niingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Mao na kuno kiron ang adlaw sa kaluwasan sa dihang imo siyang pasudlon, imong ablihan ang imong kasing-kasing ngadto kaniya nga atong Ginoo. Nga inay mao kanay source sa imong sasala, mahimo ka ng source tinubdan na sa kinabuhi. Nganuman si Kristo na may maghari sa imong kasing-kasing. Amen. So mag-ampo ta, di nato palabyon ang oras. Ay niining atong kinabuhi, dali ra kayo sa ingani mubo ra kayo ang kinabuhi sa tao. Mubo ra kayo ang yang kinabuhi nining kalibutana. Ug kun ato kanunay hunahunaon ang krisis nga atong nakita atong nadungog, mas mabubo pagyud ang atong kinabuhi. Kay nganuman mao naman lay atong hunahunaon ang nagapangitabo dinhi sa kalibutan. Inay ang atong hunahunaon nga ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta maghatag kanato kinabuhi nga bunda, dili na mao ang atong hunahunaan. Ang atong nahunahunaan nga sayo na hinuuntang mawad-an og kinabuhi kay tungod sa kahadlok nga naa sa atong palibot. Amen. Apan ang Dios nga nagbanhaw kang Kristo nga mausad karon ang Dios nga niya sa atong taliwala. Nga siya maong espiritu di nato siya makita ug di nato siya mahikap. Apan sa diyang musangpit kita kaniya, magpadayag siya sa iyang mga kaibulungan ug katingalahang mga butang nga wala nato masayri. Kung unsay iyang gipadayag ngadto ni Jeremiah, mausab kini ang iyang ipadayag kanato. Ay kung unsay gihatag niya sa atong mga katigulangan, sa diyang nagasangpit sila kaniya,
mausab kini ang atong maambit pinaagi sa gahom sa iyang espiritu nga magpuyo taliwala kanato. Sa diyang ato siyang papuyo ni ining lawasa ngayang inumol. Siya maoy mag-control sa atong kasing-kasing. Og diya sa iyang espiritu nga maghatag kanato, mag-purify kanato pinaagi sa gahom sa iyang balaang espiritu diha sa iyang dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo nga may maghatag kanatong kahinluan o paghinlo kanato sa tanan natong pagkadautan. Og niini sa diyang modawat kita mo ila kita kaniya nga atong Ginuog manluluwas mabag-o na kita nga tao diha kang Kristo. Amen. Mo sa mag-ampo kita. Hallelujah. Sabat sa atong pag-ampo imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit, Amahan namo nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani ami duol ako kanimo o Dios. Ani amidula kami kanimo o Dios. Nga usa ka makasasala. Usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo ako sa tanan kong mga sala tanan kong mga sala. nga nahimo batok kanimo Na imo batok kanimo sa pulong, sa pulong sa buhat sa buhat ug sa unahuna. sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako hugasi ako sa imong hamili nga dugo, sa imong hamili nga nga imong giula nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sukad sa akong sa tanang kong pagkadautan, Tanan kong pagkadautan. sukad sa akong pagkahimugso Sukad sa akong pagkadautan. hangtod niining panahon na. Hantod niining panahon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, miila ako kanimo bila ako kanimo nga ikaw akong Ginoo na ikaw akong Ginoo. ug nagato ako Ug nagatuo ako nga ikaw mo'y gibanaw sa na Dios ikaw may gibanhaw sa Dios. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Sulod sukad nining adlaw, Sukad nining adlaw, yablihan kong akong kasing-kasing yablihan ko nga akong ug kasingkas. sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Ikaw nay magmando kanako. Ikaw na'y magmando kanako. Ikaw nay maghari diri Ikaw kanako. na'y maghari diri kanako. Ug tudloy ako Tudloy ako sa pagpangalagad sa kanimo pagpangalagad kanimo. sa tibuok kong kasing-kasing, Tibuok kong kasingkasing. sa tibuok kong kalag, Tibuok kong kalag. sa tibuok kong unahuna Tibuok kong una-una. ug kusog Ug kusog. ug pagsimba kanimo Pagsimba sa kanimo espiritu sa espiritu ug sa kamaturan. ug sa kamaturan. Salamat Ginoo Salamat sa Ginoo, imong mga pulong sa imong mga nga pulong akong nadungog nga akong nadungog. ug salamat o Dios Ug salamat sa imong Ginoo, pagbantay sa imong pagbantay sa akong sa kasing-kasing akong kasingkasing. ug tabangi ako Ug tabangi sa ako, pagpamati ug pagkumati sa imong sa espiritu imong espiritu, sa imong pagmando sa imong pagmando, ilalom ka nako ilalom ka na inaagi pinaagi sa gahom sa gahom sa Espiritu sa Santo espiritu nga niya ka nako. ania ka na. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong sa Hesus, kapasayloan sa kapasayloan sa akong mga sala sa akong mga sala ug gisulat ug isulat ang akong ngalan ang akong ngalan sa basahon sa sa basahon kinabuhi. sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus Sa ngalan ni ni Jesus, akong gipangayog gipasalamatan Pasalamatan. sa ngalan sa Amahan, Ngalan siya mahal. Anak, Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen ug amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan nga naghatag kanimo niining bag-o nga kinabuhi. Sukad nining adlaw, kung gila mo siya nga imong ginugman nuluwas nan. Nagaingon ang Biblia da sa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Alang ni adtong midawat ug miila kaniya. Matod pa niya giatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. Ug diha sa nanghingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Sa bersikulo 16. So, kay gidawat mo naman si Jesus nga imong Ginoo manluluwas, mingon ako, welcome to the family of God. Ug sukan nining adlaw, ayaw paglunga sa pagpamati ning atong tulumanon. Uben kung naa kay duol nga simbahan nga nagtudlo sa tibuok gospel, sa tibuok Biblia, nan pwede kang mosulod diya kanila. Kay kung asa kadapita nga nagpuyo og naay simbahan diya, pwede kang moadto kanila. Nahibalo ako nga ang mga tao o mga katawan sa Dios malipayong mo abi-abi kaninyo nga naay kasibot sa pagtuon sa Biblia ug pag-alagad sa buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo diya sa espiritu sa kamatuoran. Kung sa mag-ampo ako alang kaninyong tanan nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom
magpuyo unta kaninyong tanan sa kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios nga naa na sa inyong mga dughan. Usa nining adlaw tungod kay inyo namang giila nga ang tanan ninyong gidawat ang atong gitun-an nining adlaw moingon ako diya sa inyong mga nahimutangan kung gidawat naman ninyo si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas ug diya kaniya inyo nang giila nga diya sa inyong mga kinabuhi siya nay maghari diya sa inyong kinabuhi matud pa sa ato ang Biblia sa 1 Korinto. Hallelujah. Ato ning basahon alang kanatong tanan labi na katong maupay pagkadawat nila sa maong mga pulong. Hallelujah. Kay buot sa Dios nga kitang tanan mabag-o. Amen. Kitang tanan buot sa Dios nga mabag-o. Dili siya gusto nga magpuyo kita sa atong naandan nga gawi. Dili siya gusto magpuyo kita sa atong daan nga pagkatao. Buot siya nga matud pa niya diha sa iyang mga pulong nga kung kita na anak kang Kristo, bag-o na kita. Amen. Ang daan nahanaw na ug ang bag-o miabot na. Amen. Sa ato pa unsa may bag-o, ang bag-o na nimo nga kasing-kasing. Pinaagi sa imong pagpasulod kaniya sa imong dughan nga siya na ang imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Musa nining adlaw magpadayon ka sa pagpamati aron diya sa imong nahimutangan. Padayon ka usab nga babag-o sa imong mga inunta pagkinabuhi ingon nga tinawag sa Dios. Usa akong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Akong ihatag ang panahon sa akong kapartner aron usab siya ang motapos. Amen. Amen, ug amen, ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsuonan, natapos na usab ang atong panahon, dinhining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuonan, mga kigalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Bite Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maana ag kaninyo. Amen. Hallelujah. Praise O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ug Amen, amen. Ug ug amen. amen. Hallelujah. Sa usbon namo, daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati. Ug ayaw mo kalimot sa pag-share nini sa inyong Facebook page. Amen. Kay kung inyo kining i-share daw sama usab kamo nga nakapanlakaw nga to sa kabungturan aron pagwali sa maayong balita. Amen. Ug diya sa iyang mga pulong nga naingon ako ang nagpili kaninyo dili kamo nagpili kanako aron manlakaw kamo. Manlakaw kamo matud pa niya. Klaro kay diya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Manlakaw kamo mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa makapangayo kamo sa amahan bisag unsa diya sa akong ngalan ug gihatag ko diha kaninyo. Sa ato pa kung kamo makapanlakaw dili mo makalakaw sa pisikal, makapanlakaw kamo pinaagi sa inyong gadget. I-share lang na ninyo ug ang Dios na ang ulihok diya niya anang tanan. Amen. Ato itugyan niya kay siya man ang Ginoo nga gamhanan sa nga tanan makahimo sa tanang butang malisod sa tao. Musa ang tanang dungog, ang tanang himay, ang tanang pagdaig pagpasalamat atong iuli ngadto sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Daghang kayong salamat. Bye-bye. God bless us all and we love you all. Amen. Hangtod sa sunod.